Yes, ayong buntag, Boss John, o sa atong mga naminaw sa pinakamalanog nga atong internet radio, ang Tingog sa Sugbo. Maayong buntag sa tanan, labi na diya sa atong mga regular listeners nga anaa sa gawas sa atong nasod. Maayong buntag og sa tanang mga anaa gihapon sa mga sitwasyon nga padayon lang sa pagampo sa kanunay nga kita kamo nga naa diha sa mga sitwasyon nga doon na pay pag-antos gumikan sa typhoon audit, manginaot ang maayo ang inyong panglawas diha, ang inyong kahimtang, layo sa kahadlok ug kasakit o kadaot niining COVID-19 Omicron variant. So, Boss John, murag na-inform na po nato nga murag unsa kining alert level 3 kay naapil naman ni ang siyudad sa Sugbo. So, medyo balik na po ta sa inunta sa atong mga kaagi, mga experience ng atong nahimo mao nga di siguro tama kaayo mabalaka kay ingnon pa Boss John nakaagi na taani no kung sa birth pain pa no kanang gitawag nato nga birth pain kanang kasakit sa diyang pagkatao naagyan na nato no. So dili na tayo kinahanglan kayo nga mag-worry kay bisag unsaon para to wala tay mahimo. The life must go on no. Ang atong inunta, ang atong kinabuhi, ang atong usaraman, ang atong kinabuhi nga kinahanglan ato gayud ampingan nga kita makalahutay no. Samtang naang kapait na gyapon ang paglaom, pagigugma sa kada usa og labaw sa tanan ang pagsalig diya sa atong Ginoo. So Pit Senyor sa atong pagsaulog sa atong Senior Santo Niño no, uban nato diri sa lungsod sa Santa Fe. Maupod ang among kapistahan diri ang atong Senior Santo Niño. Happy Fiesta diay sa taga Santa Fe no? Yes, mao nga ang pagsaulog diri manginaot ko nga ang atong mga kababayan diri, ang atong mga kalungsuran anaa ang padayon sa pagampo bisag gidili ang daghan nga moadto sa simbahan pero probinsya man ni ang Sugbo, ang Santa Fe sa Sugbo. Murag pasalamat kay wala pa ta sa alert level 3 ang atong probinsya sa Sugbo. So Boss John, nindot kayo nga atong pagahisgutan karon no ang although this program is atong oras napamantak sa oras sa atong serbisyo audit Sugbohol, pero dunat ko'y gusto pod nga mga inuta ipa ambit niining mga panghitabo no. This is more on ang gitawag nato nga economic logic no. The logic of economy no. Kay nga no Boss John no. Dako kayo ni nga pangutana no kay unsa gayud ang pinaka barometro og unsa pod ang gusto gyud nga mga pinakataas nga maabot ani o unsa gyud gani ang mapahimuntangan aning gitawag nato nga krisis sa pandemya sa COVID-19 nga nagsugod niya tong 2020. So katibuk-an sa kalibutan. So dili man siguro tanan nga mga nasod sa tibok kalibutan ang nisunod ani, pero doon na po tayo pangutana nga anong dito sa mga lugar nga medyo sila mo musulod na mangyapon buhi man po sila, pero ani lang atong pangutana ani Boss John no kay gusto ko ni nga ato unya ni maistoryahan no kabayin ani no kay ngano
Ang sitwasyon gyud Boss John sa atong gobyerno, ngari sa atong nasod, sa atong Pilipinas, atong pinanggang nasod, ang gisaligan nato nga income kay kini yung gani kitag income mao man ning atong kuhaan sa panggastos, mao man ni atong kuhaan para ngadto sa itabang, ngadto sa katawhan, no? So yung gani kita og budget, karang budget duna kanay resources, no? Moingon gani kitag resources asa kana magikan. So ang atong budget, no, nagagikan kana sa mga taxes. Taxes ug uban pang mga balero noon ngadto nga mosulod sa atong National Treasury, no. Mao kana ang atong gisaligan, ang gobyerno gasalig niya na. Pero ang pangutana, kung magpadayon kini nga ingon niini nga dunay mga ingon ani hangtod mag-lockdown na pod usab, no. Timan niadtong 2020 during sa lockdown wala mo liyok ang ekonomiya, no? Since wala mo liyok ang ekonomiya, walay taxes, no? Except anang gitawag nato nga real property tax. So ang buot natong pasabot, dako kayo ang pagkunhod, dako kayo ang kausaban. Imbes mutaas ang atong mga revenue o atong income sa katibukan para sa tibukan sa nasod, mao nga mukunhod ni minus. So nagsugod na niya atong 2020. Unya kung magpadayon kini, no, kung moabot kini og 3 ngadto pa sa 5 ka tuig, sigurado nga mga barangkuti ang mga nasod. Susama pod nato sa Pilipinas nga nag-rely o nagsalig kita sa income gikan sa mga buwis or mga taxes. So, kung walay economic activities, kung walay lihok sa ekonomiya, walay musulod nga income, wala po'y musulod nga taxes. So, ang atong buot pasubot ani karon Boss John sa tanang mga naminaw, posible nga mag-rely na lang kita, musalig na lang kita sa pagpangutang, unya dili na punta makautang diri sa mga pribado, susama niya ni mga giant corporations nga mao man na ang usapod sa utangan sa atong gobyerno, unya kinsa pa may magpautang within local. So ang buot pasabot ang pag-utang local o foreign loans, utang diri lang sa within sa nasod sa Pilipinas ug ngadto sa gawas sa nasod. Unsa maning sa gawas sa nasod? Mao na ni ang nagkontrol sa ekonomiya sa katibukan sa kalibutan. Susama ra gyapon ni sa usa ka tawo nga ikaw usa lang ka ulipon, mapuno gani ka sa utang, kaya na tanan unsay buhaton nimo, pwede ka nang makontrol ang imong hunahuna ug hangtod sa katibukan sa imong kinabuhi. Susama pod kini sa usa ka nasod nga kung kita mapuno ug wala day masaligan, mapuno na kita sa utang, wala na kita masaligan nga kuhaan nga mga income o mga revenue gikan sa mga taxes o sa mga buhis, tungod kay wala nay paglihok ang ekonomiya, mahulog nga kita mahimo kitang ulipon. Maulipon kita tungod sa utang. Maulipon kita tungod kay sa kapait sa sitwasyon nga walay mahimo ang atong kagamhanan kundili mangutang para naay ikagasto ngadto sa katibukan sa katawhan up to barangay level. Ang buot pasabot, ang mga local government units mahimo pod nga wala nay dako nga madawat nga mga budget gikan sa internal revenue allotment tungod kay moubos man or mokunhod man ang ang atong income o ang revenue sa atong katibukan sa nasod. So in short, ang buot pasabot ani nga dunay posibilidad nga kita ang katawhan musamot ang atong kapait
gumikan niining mga naitabo tungod ining mga restriction nga nagikan sa World Health Organization o sa tanang kung kinsa ang nagpasunod niini nga musunod pod ang atong kadibuk-an sa liderato sa atong nasod sa Pilipinas. Mao nga Boss John o sa tanang naminaw, no? We have to tighten our belt. Mayong nga na, we have to tighten our belt. Ngano, kita ramba ang mga mulupyo, kita ramba, kita lang ba ang naa sa mga kapitos, unta, una-unaon po sa atong anas sa mga taas sa gobyerno nato, nga unta po, ila pong tanawon, kay kinira bang pagdumala sa nasod, Boss John o sa tanang naminaw, mula bay rabani. Take note, doon na nakita eleksyon karong 2022. Posible nga doon na po tayo bagong presidente. So, katong mga presidente nga mga outgoing, pwede ni sila makaingon nga, oh, anak ko'y labot, anak. Pero, posible nga sila po, anaa, magtanaw unta, nga sa karon unsay ang ngayang buhaton nga tanaw nila, unsay may tabo, sa nasod sa umaabot nga 5 ngadto sa 6 pa katuig nga mga pangitabo. Kay ngano Boss John o sa tanang naminaw, niadtong 2020 duna kitay lockdown. 2020 walay igo nga income, walay igo nga koleksyon nga ikasustener ngadto sa katibuk-an sa Pilipinas, apil ang mga local government units. Gani atong makita ni taas ang atong pagpangutang, dili lang para ngadto sa infrastruktura, kundi ayuda ngadto sa naapektuhan nining krisis sa pandemya, mao nga ang gobyerno obligado nga muhatag og mga ayuda susama niadtong sa SAP nga sa Social Amelioration Program nga giapod-apod sa hapit tanang mga mulupyo o pamilya sa katibukan sa Pilipinas. Dili lang na mao kundi sa tanang mga gigastos pa para lang gayud atong labanan or atong kontrahon kining coronavirus nga maoy nakaapektuar sa atong tanan, labi na sa atong panglihok sa ekonomiya. So Boss John, moabot ang tuig 2023. Inig 2023 karon 2022 pa man, wa pa kayo nini matagamtami sa atong local government units, kay ang basihan sa internal revenue allotment nga maoy maapod-apod ngadto sa mga probinsya, sa mga syudad, sa mga lungsod ug sa mga barangay, mao ang 2020 nga revenue. Sa 2020 nga revenue, mao ang basihan kung pila pod ang iapod-apod ngadto sa mga tanang probinsya, syudad ug lungsod ug sa mga barangay. So, kung walay dako nga income, dili man inon nga wala, no? Dili dako ug dili pod mo wa pod mo taas. Pero ang atong expenses, ang expenditures, ang mga galastuhan sa mga kada gobyerno, opisina sa gobyerno, maprobinsya, masyudad, malungsod o mga barangay man, nag-anam ka na kataas sa kada tuig. So, unsaon man na pag-adjust, unsaon pag-reconcile kung ikaw usa ka gobernador, kung ikaw usa ka mayor, kung ikaw usa ka barangay captain, unsaon nimo pagbalanse kung ikaw gasalig lang sa internal revenue allotment. Apil pud ana ang mga dagkong syudad tungod kay dako kuno ang ilang internal revenue allotment, dako pod ang ilang mga income sa mga local taxes, asa man pod sila ni kuha og local taxes. Kay ni anang mga tuiga wala man poy nisulod nga dagko para sa local taxes. Gani daghan ang nitsabaw, daghan ang mga nagreklamo, dili lang sa mga syudad nga mga dagko, kundi
apil sa mga gagmay nga mga lugar, mga syudad o mga kalungsuran nga gipugos gihapon sila pagbayad og mayor's permit o business permit para sa katibukan sa tuig bisan walay economic activity o walay mga negosyo, wala muliyok ang ekonomiya, walay halin sa ilang negosyo, walay kita sa ilang mga serbisyo, ang ilang produkto o mga serbisyo dili mo kita kay tungod kay gidili ang pagliyok sa katawhan tungod niining mga protocols sa COVID-19. So mao kini Boss John o sa tanang naminaw. Kinahanglan palandungo na ni nato karon. Mag-eleksyon karong 2022. Ang pangutana kung ikaw mo padayon pagserbisyo sa lungsod, sa syudad ug unsa pa man, nakaredy ka na ba nga mo atubang unya sa challenge nga diin mo anam ka gamay ang imong income, labi na kung ikaw nagsalig 100% lamang sa internal revenue allotment nga nagikan sa national government budget. So kining tanan ang ayan gayod nga mga paghisgutan. Kitang tanan mga botante, kitang tanan mga ordinary citizen. Ang ayan nato ni mahibaluan. Kay kung dili ni nato mahibaluan, susama ra kita sa mga dili lang ordinaryo nga tao, susama ra lang kita sa mga bulag kanang dili makakita, susama ra lang ta sa usa kaamang nga dili makasulti, ug susama ra lang ta sa mga bungol nga wala gayud nato madungog unsa ang mga napanghitabo nga kamatuoran sa atong ekonomiya diri sa atong katibuk-an sa nasod sa Pilipinas. Walay mahimo ang presidente bisag kinsa pa nga presidente kung kini nga mga krisis, kini nga mga krisis sa pandemya, kung atong sundon gayod nga muingon ayaw mo paglihok, anaala mo diha tungod kay mulikay kita nga maigo sa virus. Boss John ug sa tanang naminaw, unsay kalainan sa giyera? Sa bagay ako niadtong panahon sa giyera, World War II, wala pa ko mataw niya na, kay nataw ko pagkahuman naman sa giyera, mga 1957. So, muingon kita nga more than 10 years ago, nasaksihan sa atong mga ginikanan ang atong kaapuhan ni atong higayuna unsa ang giyera. Ang giyera, mutago kita para dili kita maigo sa bala. Ang giyera kaniadto, mutago kita para dili ta makitaan sa mga kontra. Kay kung kita makitaan sa kontra, kay ang kontra niadto tagalaing nasod man, nasod to nasod magini ang giyera kaniadto, mao nga mutago kita. Yes, naapektuhan ang ekonomiya. Yes, naapektuhan unsa pa man nga mga kalihukan sa ekonomiya. Pero ato ikumparar sa karon nga pandemya, krisis sa pandemya, unsay kalainan basis sa kalihukan sa ekonomiya. Dili ba parehas lang? Dili ba parehas lang nga maparalyze ang ekonomiya? Pero ang kalainan lang niadtong panahon sa giyera, dili virus ang atong gikadlukan, kundili ang bala nga moigo sa atong lawas. Pero sa karon, we are all blinded. Wala ta makakita. Muingon na lang nga kinahanglan, yes, musunod kita sa protocol, mag-face mask. Yes, musunod kita sa protocol, social distancing. Pero inig-abot nga duna kanay ingunta nga gibati sa imong lawas, gihilantan ka, unya ingnon dayon, tago diha kay ikaw naigo sa virus. So maupod kini ang mga sitwasyon karon, Boss John, nga atong tan-awon. Kung kita nahimo na ngini-ini nga papariyo lang kita sa mga sitwasyon
sa usa ka nasod o usa ka lugar nga ana nagatubang sa giyera. Mayong gani kitang giyera, ang akong buot pasabot ang mga sitwasyon ni atong World War II, no? Bisag wala pa ako mataw ni ana, pero nakita, nabasa nato, ato pod nadungog sa mga istorya sa atong mga ginikanan nga nitaliwan na sa atong mga apuhan nga ni istorya sila unsa ang ilang sitwasyon ni adtong panahon sa giyera. Ug kita karon nga ania naabtan ni ining 2020 hangtod karon 2022 ang giyera sa coronavirus 2020 nagsugod hangtod 2022 hangtod kung ano sa pakini ang mahitabo ang resulta ani kung ato kining analyson ug ato tan-awon unsa ang future effect, unsa ang apektar ani sa atong ekonomiya. So susama lang kini sa giyera ug ang kapait ang pag-antos nato pareho pod sa giyera, pero makayong kita mas grabe kini karon ikumpara sa giyera gyud sa tinuray nga giyera kay ngano hapit tanan ato nang ato gyud natagamtaman ang kapait. Ngano ang kapait sa kawadon labi na sa mga naigo sa mga kalamidad, typhoon, earthquake, sa mga baha nga ana sa mga sitwasyon nga nag-anto sila. Dili lang nato i-single out ang typhoon audit kundi sa ubang pang mga lugar nga naapod sila sa kapitos sa kaantos tungod nining nahitabo sa mga klase-klase sa kalamidad ug nadungagan pa nga ikaw dili makalihok-lihok ug nag-agad na lang sa mga ayuda gikan sa gobyerno. Pero unsaon tamani kung magpadayon nga mismo ang gobyerno wala na makuhaan og kwarta nga pundo para itabang diha ngadto sa mga nanginanglan o sa mga nagkalisod-lisod nga mga mulupyo sa katibukan sa Pilipinas. Mangutang hangtod nga kita mahimo na kitang ulipon unya di ay ug madamlag atong may baw-an duna lang gyud ni utor ang nagahimo niini, duna lang gyud sila kagustuhan nga sa tibukan sa kalibutan sila ang mokontrolar sa hapit tanang mga nasod sa tibok kalibutan nga gusto lang gayud nila nga sila ang gitawag nga mga super powerful. I'm not wala nako gipasabot na kinsay mga dagko nga mga nasod kay gani ang mga dagkong nasod, ang mga pinadagkong nasod ni apil mapod niining pag-suffer sa kapait pod, pero ang pangutana, they are more richer than us. They are more wealthy than us. And they can afford to lose. But how about those who are like us Philippines nga napuno sa utang, kung walay ekonomiya, walay income, walay ekonomiya, walay magasto para ngadto sa mga nanghanglan sa katibukan sa Pilipinas. Boss John og sa tanang naminaw, gusto gyud nako kini nga mapabot sa tanan. Kanang ako tong balikan tong imong isgutan bahin sa IRA ba? Yes. Itong Internal Revenue Allotment. Nga ang masihanan di anak 3 years before di ay. Yes. Yeah. Ganun. So luoy kayo kay wate income lang mga panahon. So magka-affect yun sa ato ang sa atong panundanan kung pupuntot na ang atong IRA. Yes. Diba? Yes, boss. Yes, boss John. Mao na ang atong untang hinuktukan. Dili kita lang nga mga mulupyo kundi hinuktukan pod ni sa mga leaders karon, no? Kay ang mga leaders karon pwede na sila mo exit, no? May gani exit, humana ilang termino, humana ang ilang kung di na sila maoy
makadaog nining umaabot ng eleksyon, di naman sila mag-suffer niya na. Ang mag-suffer will be the incoming leaders of our nation. Ma-presidente ka man, ma-gobernador ka man, ma-mayor ka man, unsa ka pa man, kita ang mag-suffer sa mga umabot. Dili lang kita nga mga mulupyo kundi kitang tanan, no? So kinahanglan na ato ni pagahisgutan, ato ni tabangan, no? Para mag-analyze ang katibukan sa mga mulupyo, no? Dili lang usa ka probinsya, no? Kundi ang tanan, no? So internal revenue allotment every 3 years back, ang 3 years back, ang buot pasabot mo ay basihan 3 years back. So 2023 nga budget ang basihan na sa 2020. So karon ang gibasihan na ni sa income pa sa 2019 sa 2022 medyo okay pa to, pero pag abot sa 2020 sigurado dako ang pagkunhod. So asa man ta mo kuha, Boss John? Mangutang. Mao na kini atong tinuray nga sitwasyon. Unless nga mamaligya tag mga kayutaan, no? Usahay ang naara ba day usahay mag-joke nga pwede ta mamaligya og mga kabtangan sa gobyerno. So kinsa gyapoy mag-suffer ana kitang tanan, no? Kitang so kinsa mapoy mo palit ana kadto pod ang mga nangutang ngadto sa pinaka nagpautang sa tibuok kalibutan nga maopoy mupalit nining atong mga kabtangan, mga kayutaan, etc., no? Ang tanan, no? Kana makayon kita maniubra kini nga gusto lang gayud magkontrol unsa man, pero kinahanglan gayud kung mahimo we have to do the analysis nga ang atong pagabuhaton makasabot ug unta ang mga leaders karon ug kita nga mga inunta mga mulupyo nga dunay umaabot nga eleksyon, maayo unta makapaminsar kita. Dili ang usa ka leader lang ang makaingunta nga maoy makasulbad dinhi kundi kitang tanan, no? Kitang tanan nga mga mulupyo sa Pilipinas, Boss John, no? Maayo unta og ato kining naiskutan dili lang karong orasa kundi karong adlaw kundi ngadto pod sa uban ato kining mohagit kitag debate usa kinsay gusto makigistorya ana bahin niini kay mao kini ang inuta ka matuuran nga mga sitwasyon, logic, economic logic bahin sa ekonomiya nga mao ang nagpaliyok kanato unsaon nato pag-survive para sa tanan. So Boss John, og nakapay dugang dia unsay mga maayo pang ato pag-isgutan. Salamat kayo. Balikan di karong tataon na. Okay. Nindot kayo itong ikong iskutan. Mao na mga hinggalang kinahanglan yun na kitang tanan. Magpatuban na kayo, no? Okay. So, mao na mga hinggalang. Balikan di karong tataon, Mayor. Yes, Boss John. Salamat. Okay. Okay.